Good day everyone! Welcome sa linaw sa mga episode sa itong AGIO-PIa 7 Forum. Karong adlaw niya kita nanukad diri sa regional nga buhatan sa Department of Health, Region 7. And later on sa ato ang discussion no bugat nga mga topic ang atong pagkahisgutan karon. Kini naglakip sa ato ang observance of World Psoriasis Day ug ang ato ang National Attention Deficit and Hyperactivity Disorder Awareness Week. So please join us in this informative discussion dinhi lang sa atong AGIO-PIa 7 Forum nga gihatod kaninyo sa Philippine Information Agency in cooperation with the Association of Government Information Officers in Central Visayas. We are on live broadcast of our DYMR Cebu Radio Pilipinas and on delayed telecast of our MyTV Channel 30 Cebu. I am Amor Salodar of Philippine Information Agency and with me is no other than ang ato gyud mismong presidente sa Association of Government Information Officers. Gipangunayan ni Miss Arlene Tudtud. Ma'am Arlene, maayong adlaw. Kanang opportunity jud nako nga na ako'y naka-co-host no ni Miss Amor kay isa iyang ginaingon sa sinugdanan bugat ang mga topics karon nga atong pag-isyuhan nga usahay murag ma-taken for granted lang nato, so ato ni paghisgutan karon og tagsa-tagsa aron may bawa nato unsa ni silang mga butanga ug unsa sila ka importante nga tagaan nato og importansya. Okay. Ma'am Arlene. So ato sigurong ipaila-ila Miss Arlene no ang ato ang mga bisita karong adlaw. Okay. Atong sugdan dito sa may tuo nga bahin si Dr. Valerie Solano, member sa Philippine Dermatological Society Cebu Chapter. Sa ihang tupad mao si Mr. Henzi Lozinara, occupational therapist sa Vicente Soto Memorial Medical Center. So Miss Arlene, una sa tanan siguro no ato usa silang pangayuan sa ilahang opening message kabahin na nining atong sa gikaingon na nato bugat og murag dako gyud kayang hisgutanan nga topic karong adlaw no magsugod ta ni Doc Hope. Doc, imuhang opening message Doc. Well, magstorya about psoriasis do na kanang we're just having a World Awareness Day na sa psoriasis. So every October, mo na siya ang October month sa psoriasis patients. So mo ni mga pasyente na dili na makatakod pero daghan silang mga puwa-puwa sa ilang mga lawas na gi-ostracize sa mga tao na abi nila contagious na adto nila sa public tan-aon sa lain kay tinanawan ana gani. So ganahan mi ma-aware ang mga tao na ang kaning mga pasyente dili ni sila makatakod unya ang problema nila kay walay cure. So magsiila na gawas ang ilang problema sa ilang panit na mag-ingon gikagid unsa na ilang mga kanang silang naong gikaspa og maayo pero there are people na daghan na una sa Pilipinas or sa Cebu. So last Wednesday nagkuan mi World Psoriasis Day sa SMC side. So there were 60 participants. So some of them gikan sa Camotes, Bohol, nilarga lang gyud para mo attend na among event. Daghan kayong salamat Doc. Ato Ma'am Arlene ato unyang palapdan pa no ang pasiuna na nga mensahe nga gihatag ni Doc Hope kabahin sa psoriasis. Yes, murag Miss Amor, gitagaan na ta ni Doktora og idea unsa ni siya kaning sakit nga psoriasis. So later ato na siyang i-discuss thoroughly unsa jud ni siya, unsa atong dapat buhaton, dapat bata mahadlo kung makatupad sa jeep ug ingon ana nga sakit, nga mobalhin bata sa atbang or unsa atong buhaton. So ato nang mahibaw-an ka. So ang next na to pangayuan og opening message si Mr. Henzi Lozinara about sa ADHD. Okay, ADHD, this is the second most murag problema sa US. Ang number one problem nila dito is autism, number two is ADHD.
Now, here in the Philippines also, mo na sad ni ato ang second problem. Number one, autism, ikaduha gyapon ADHD. Why? There are a lot of mga bata karon, especially sa school nga in which ang mga teacher di sila makasabot. Why? Mga bata nga mga hyper kayo mo sila dagandagan, dili mamati because actually daghan siya. There are 3 types mga good ani nila, pero usually kung imo silang tan-awon gyud, makaingon jud ka nga mga sipat nga mga bata, mga maldito nga mga bata. So, ang imuha lang gyud ani nga makita ng mga typical gyud ani nila, they're very hyperactive and usually they fail sa school kung dili nimo tagaan og proper nga management. But once po tagaan mo sa proper intervention, ang mahitabo pod mo excel pod ni sila, grabe pod. Sugdan ako pangutana, Miss Amor. Sugdanan nila. Akong pangutana unong una si Sir Hens kay Sir kana bang tanang bata nga mga sipat nga ato makita ni fall under ba na sila nga ADHD na sila or unsa man? No. Okay, the very reason also nga nung naay mga hyperactivity karon is because of the food that we ate. So, ang kining pagkaon nato good, grabe kay siya preservatives. It will also affect sa mga even bingon ta nga wala because gamay pa ni sila, okay man lang gikaon. Are you sure during pregnancy or before pa ka nag-pregnant? What you ate maadto magod sa bata. So, tagai ko karon og food nga gitawag nato og natural product. Natural good. Tagay ko kan magpalit na to diha diretso, di ba? Wala kay Nihit na yun kayo. Even the water yung imong inom, processed na siya. So there's no such thing as natural. So tanan karong bata automatic pagkataon nila hyper. But dili sila ma-fall into ADHD. Why? Na siya category. According to the DSM-5, which is the Diagnostic and Statistic Measure in which diha ta mo base ato ang pag-diagnose ba, dapat mo age siya before way back DSM-4R ang age limit niya is 7 years old. Dapat diha ka time mo diagnose nga ang bata na ADHD. Why? Kay kani ang mga behavior supposed to be normal ni sa mga inani bata but mawala na ni at 7 years old. Pero mo persist pa siya, it means na siya ADHD. But sa DSM-5, gitransfer na siya from 7 years old to 12 years old. So 12 years old na karon. So makakita kag bata nga mga yun, ani ang mga behavior, it means ADHD siya. So Okay. dili tanan na lang category. Okay. So maunay pagabantayan sa mga ginikanan. Kung ang ilang nabantayan ang ilang anak super kiat, unya wala jud siya mo wane as they grow old. Murag kinahanglan dadoon na nila og doktor para ma-check kung ADHD pa sila or kiat lang jud ning bataa. Yes, kay actually dili lang man sad ang pagkakiat ang category niya. So there are things like for example, ipa-line nimo siya or ipa-weight nimo, di siya maka-weight. Magsige na lang siya glihok, sige siya fidget. Kung di nimo tagaan og something to do, magsige na siya glihok, dili makakit-an nimo, murag siya kiti-kiti. Di siya mapuyo. Di siya mapuyo. Kana nga term. Maglisod siya og follow instruction, sir. Some of which depende sa type. Okay, we have 3 types. So nayuban, tagaan mo og instruction, wala pa mahuman ng instruction, mo start sila. Those are the what we call impulsive na considered mo siya as ADD, the attention deficit disorder. So pag na hyperactivity, this is mga time na nga pwede mo siya tawagon ADHD, attention deficit hyperactive disorder na. But there are ADD nga wala hyperactivity. Okay. We call them inattentive. So naa siya sa school, di siya hyperactive, nangutan na siya, nakaana siya sa maestra, pero pangutanon mo wala Wa siya gusto nga nasulod. Because wala gid mo retain sa iya. Ang uban nagsige naglingi-lingi ana. So istoryahon nimo usahay dili sila makatubag because ang attention wala sa imuhang gi-discuss. This So, has something to do with their concentration, Doc. Yes, Sir. actually, there are 5 yun sa imuhang general behavior. We have the concentration, the attention. So, ang uban good, mingon wa man gud siya attention kay wa siya concentration. So, meaning attention is the ability of a child to attend to a task. That is attention. Ang concentration is the ability of a child to do the task without being distracted. That is concentration. So the difference between the two is, ang usa, you can attend, pero pwede ka maglilingi, pero naka-attend ka. Ang concentration is, nag-attend jud ka, pero kung may distraction, dili ka ma-distract. That is concentration. Pag ma-affected either one of them, affected mo ang frustration tolerance, dili ka makadugay sa activity.
pag affected imong frustration tolerance, ang tulo affected. But unsa gyud main reason nga ma-affected ang tulo? Because of your hyperactivity. And then, ang pinaka-last gid ana, why ma-fail sila sa school? Because of the impulse control. So, impulse control is the ability of a child to listen to the instruction first before doing a task. Okay, write X if the answer is wrong, automatic na sa ilahab, di lang humano ng instruction, check, nagtuos la X dire, check ang sunod. Write check if the answer is yes. So, paas laki ba nga, write X if the answer is wrong and 0 if the answer is yes. So, what they did, sakto ilang tubag, pero check ilang ipamutang instead of 0. So, hagbong sila because dili nila i-finish ang instruction, did go directly to the task. So not following instruction. Yes, ana gid ila problema. So, okay, mo ni atong buhaton ha, ang mga kuan dire, pag ino mo gitawag to, una na siya. So, fail siya. Diha sila ma-fail. Pero once ma-control nimo sila, dako ay chance nga sila sa damo excel. Not following instruction, sir, and at the same time, mura sila nag-impose og ilahang kuan, ilahang rules. Mura sila ni-anticipate na nga, mo na sunod. Murag gitag-ana lang nila, sir. Gitag-ana nila. Mo na ni sunod isulti ni ma'am. Murag mo ana na Sobrang sila. used na sila. Pero naman po ibang mga bata, dok nga, inaana, budbaya, nga kanang, murag, kay mao kasagaran ba? Murag, inaani magyuni kasagaran, kung X, wrong, kung check, correct. Yes, that's why they have this 12 years old. Ang 12 years old kalma na sila eh. Mamati na gid na. But how come naagi hapon niya mga behavior? Kung palinyahon nimo sa flag ceremony, nagsige sila lihok-lihok. Di sila pwede mo stand straight. Kung ipawait nimo sila for ATM nga naglinya, na ikalima sila, di gid sila moabot og sa ilang call mula ka na gid sila. Di sila maka-wait for a long period of time. So how much more na ka ng mga college na, Ma'am Arlene, no? Yes. Nga. So That's why dapat- ang kuan ADHD is not only for childhood nga mga ADHD pwede siya into adulthood. adulthood. So what will happen if you are in adult na nga ADHD? Dili ka makastay sa katrabaho. Okay. You transfer from work to work to work to work. Muna. Chaos na sa imong trabahoan, dili ka makatrabaho. Resign na yun. Yes, isa pa, dili sad ka pwede magtrabaho nga hilom. Magsige ka istorya, saba, mas lang uban ma-distract na nimo kay grabe kay ka very talkative. Number 1 gid niya is hyperactivity, second is talkativeness. Pero in that case ba, sir, kanang affected ba ang ilahang kuana na, sir, kung ADHD nga naa sa kato imong gisulti nga nasa working, nagtrabaho na, affected ba ang ilang work performance, ana, sir? Grabe ka affected. Di Okay. sila pwede mo dugay sa usa ka work. Kay since wala man sila frustration tolerance, so pag after pila ka months, kapuyan na sila sa work, mangita na pud ko, dili ko fit, ngita na sa siya work. Resign siya diri or sometimes, muawol siya, balin siya laing work. Balin na pug laing work, balin na pug laing work. Pero ang ilang excellency in work, unsa man? Basta no intervention, gubak gid. Gubak Ka-expect nga maay sila mo perform Dili sa sila trabaho. makahuman sa ilang project. Like, for example, okay, you have this kind of work nga good for 1 week. After 3 days, di na sila matrabaho, di na human nun. And then, wak ko ipaki sa authority because pwede ko musta. Murag wala sila, murag walay commitment, murag Usa po na, Murag murag inana, lead no? siya into Walay- more. kay ug kung naa kay trabaho niya committed ka sa imong work maski wa ka ganahi humanon man jud na nimo kay it number is expected of you nga mahuman jud na siya. Correct. Ang problem man gud nila, di man gud sila mo submit og authority. So pag di- mingon nimo boss mo ni buhata, anong di ko na buhaton? Inana. So, it's like that. So, muna dako ang problema niya pag dili nimo intervene gamay pa siya. Kay mas mulid into more dagko nga problems in Lisod the na siya future. intervene kung mudako na siya. Yes, and then wala kayo sila'y kanang mulungtad sa ilang nga partner. That's why kita nimo si Tom Cruise, why mulungtad niya. Even though Keanu Reeves is an ADHD pero dili siya ang type nga katong type 2 nga hyperactive impulsive. Oo. He's in type 1 and attentive. Pero okay man siya. Wala siya problema. Namatay lang gid ang iya, pero naa siya nga di siya gusto, na siya murag behavior sa iya nga di siya gusto og kanang naay mo si sulti niya sa buhaton. Ana ba?
So pero ni excel. So there are people nga nang excel. Michael Phelps also is ato na siya nga kanang swimmer. Swimmer. Before na siya gibutang sa swim, ga-soccer na siya, ga-basketball na siya, mo excel Hindi siya siya dito. mahimutang. Pero manumbag man siya. So gig-appreciate swimming. Kay kung mag-swim ka, di mo kakasumbag. Kay Okay, na was tubig. maglangoy mo ka. Saan pagsumbag? So, di Madahong siya ka sa... kasumbag. So, dili ka sumbag during nagduwa ka. That's why si Mamatik. Michael Phelps, na-excel siya sa swimming. Okay. So at least baka ron Ma'am Amor ka nang daghan na tag makasabot na ta kung natay mamitan ang ataw sa atong office kanang atong office mate nga sa una nga dita kasabot ngano man jud siya, so at least karon Miss Amor makasabot ako nga so dili na kaya ta mo kung anong reaction ba kay at least kay bawo na ta nga maoday ni siya. Mga weird, ang tawag to weird. Yes. Na ba cure dok ang ADHD or Or kanang Yes, buzzer. actually, money siya. There are lots of intervention for them. So the interventions lang? best intervention for them is behavior modification technique. So, Murag therapy dok? yes, sir? therapy na siya. More on how to deal with behavior. So, saan mo pag-deal yung behavior? Like, for example, kung i-discuss na to ang behavior modification technique, there are 4 nga basic nga atong always gibuhat, pero wala ta kabalo, it's part of the behavior modification technique. Like, for example, positive reinforcement, in which ang tao nakabuhat og mayo imo tagaan. Ang ato kasagaran positive reinforcement, kwarta man good. Kwarta. Sige, tagaan ka kwarta kay naghatag kag ano. But actually, anything nga gusto niya nga imong ihatag, it's part of positive reinforcement in every good nga iyang gibuhat. Now, negative reinforcement also is just taking off the positive reinforcement. So, pananglitan, buhat kog bati, niya gusto ko kwarta, wala yung tagay kwarta, is simply negative reinforcement. Or, simply giving something na dili niya gusto. Di siya gusto nga moadto sa gawas or di siya gusto padtuon nimo sa pikas balay. Pero patuon Bati man siya behavior, ipadto ti kasi mo anti niya. That's negative reinforcement. Ang kuan pod ang kanang punishment in which dili na siya effective unless ang ADHD is kanang aggressive na. So punishment also ang pinaka-least na nato nga ihatag sa bata. Mabunal ka na, muhatag lang kag anything nga painful sa iya kung siya nihatag og painful sa alain. So pero during sa imuhang mag-manage ka, ang pinaka-effective yun is ang positive and negative reinforcement lang. Dili na ang uban. So ang uban kay imo man siyang kuhaon sa, like for example sa group na siya sa group, imo siyang tanggalon sa group kung bati iyang behavior, so dili sa na sila gustuhan na. So ang pinaka-effective lang yun is positive and negative, and then you do the charting. Nasa chart, yes, kung good ka, check. So like for example in 1 week, okay, kung doon na kay tulo ka check, pwede ti ka tagaan ani. Pero kung 5 checks gali ka, unsa imong gusto ko matug Jollibee, ihatag na. Be sure nga once ni promise ka, imo ginang ihatag. Kaya once dili usa lang na dili nimo mahatag mo promise, di na gina silang follow sa imo next time. So dili gyud sila dapat imong saaran nga dili gyud matuman. Tumanon. Oo. Okay. Kay para sa ila mura mag-degrading bang I did my part and then what about you? Ma'am Arlene, para lang siguro sa atong mga ginikanan, no kay usually kanang mga bata, sir, mga sige kaingon na nato gani nakiat gyud. Any advice lang siguro or kanang mga any advice sa atong mga ginikanan on early detection of ADHD sa ilahang Okay. mga anak. Number 1, if your child is very talkative, nga even badlungon nimo, di gid siya, isa na. Ikaduha, dili siya maka-sit or maka-wait while standing in a flag ceremony or wait while waiting for food. Kana bang maghulatag, line ka, fidgeting, kanang sa libuhaton, magsilag lihok. Ang kanag yung always gid kanang kada uli sa balay, tanawang bag, mawad-an gid na sila something. Mawala ang hapis, mawala ang eraser, mawala ang jacket, mawala ang medyas. Anong usan na medyas? Ambot lang, anong usan na. Basta diri man to, diri. Gibutan ra to ko diya. Always sila inana, mga forgetful kay sila ba? Mahabilin gina sila. And then, kung dili man kay sila forgetful, ik-update mo silang bag, nanay something, kinsa man eh. Ambot, kinsa na. Ilas na gibuha. Gibuha ko dili. Okay, so isa na. And then,
pag moabot na 11 years old, and naagihapon niya mga behavior. Kaya ang mga bata, hilig, manguha, mga good na sila. Pero at the age of 10, 11, medyo aware na sila nga, di na maayo, but still naalang gihapon. Now, kaya mga wala, actually, I have a friend, she is a developmental pediatrician na paghihapon sa iya, ang pagka-ADHD. In 1 month, nawadaan siya 4 laptops. Do. Oh, and reality also, I am an undiagnosed ADHD. Yeah. Ako ang athlete nga na 8. If you're an athlete, usa raman kabuk yung game or sports in school. Ako 8. Di mo ko kapuyon. Mo cramps na lang akong tiil, di ko kapuyon. Okay, so murag yun ana ang dating ba. So ako sa una makaingon ko kay type 2 man ko. Hyperactive and impulsive. So hyperactive, grabe akong hype sa Adrenaline mo, sir. Oh, taas din siya. Nga imong utok mo ingon na nga kapoy na. But imong Pero lawas ang imong lawas dili pa. Di man jud ko ka-feel. That's why gikan sa high jump mo 400 meter dash pa ko niya. Gymnast good ko. Niya guman sa gymnast mo, duwa pa ko sipat akraw, mag-volleyball pa ko. Niya Grabe guman ka, sa sir. volleyball, mo swimming, ang last swimming, ni cramps na lang akong til, giluwas na lang ko kay, mulang mo yung jud ko masinikra. Mulang mo jud ko, na third ko. Grabe ka, sir. So, moto ang nahitabo sa school, ingnon jud ko nila nga sipat kay akong grade sa akong manghod kay excel man gid siya, salutatorian siya sa high school and then dean's list siya pag college siya sa Budok. Ako average lang gid akong kuan before high school ko average. Pag abot nag college when I learned nga na ako'y ADHD during padung ko third year college, hila ko for 3 months nga, buang ko. Ano ba? Mo na always mo, ha? Yes, Stigma. mo na siya. So, atong nga time, dito na ko nag-focus more on how to deal with ADHD. Ni Ana ang isa ka doctor na mo nga teacher. Don't worry kay. Pagtanaw na ko sa category good, 6 out of 10. So meaning, pag naa ka niya mga category 6 ka buok, you are pwede na ka ma-diagnose as ADHD. So ako ko'y 10 over 10 man. Perfect, day ka, sir. Ano ko? Oh my goodness, Dok, ano ni? Dok, okay ra kay 9 over 10 po ko. So siya po, daghan kaayo ang mga daghan kaayo ang mga professionals karon an excel. Si Kuan kanang sa TGP good si kisa na siya sa TGP na artista kanang sa Si John Lloyd? no. Jericho? Jericho Rosales. si He is Jericho? being diagnosed good. So, mura ba Athlete na man bang po na nakanay siya, sa ila sir. kay mga look at them, they're Kuan, excel sila. So, meaning ADHD basta tagaan mo proper intervention mo excel sila. Ang tawag sa amo before was indigo child. Gitawag na mga indigo child. Dili masabtan. Kasi kung saan, dili mo sila masabtan. Pero pag matarong lang nimo ang ilang way, mo excel sila. And then, sometimes mo lapas pa sa regular na mga bata. 2 years old, okay, dili pa na nimo sila ma-categorize. Dili pa. Kay that's why mas nicer if makakita na kag mga hyperactivity kana mga inattentiveness, mga impulsivity while bata pa i-deal na nimo you use the BMT dayon. Kay sa imo pang huwaton nga ba-diagnose siya, that's the time pa ka mag-start in which it's too late. Kay 12 years old na ba ya atong diagnosis karon dili na 7. So 12 years old, it's too late. Kaya kanang idara, peer facilitator na ilang i-follow, dili na parent. At na sila amigo, mga amiga niya, badlong ka, katawan lang ka. So, isod kayo i-deal sila. Right now, as preparatory ba, you need to be strict with what you say. Kaya sometimes, magod, kitara man good ang dili. Grabe ta ka stricto nga, oy, ani mo ni buhata, pero ikaw, in return, wala ra sa de ka mabuhat sa imong, you're not walking what you talk ba, murag yun ana siya. So dapat if you are very concerned with your child nga magka-ADHD siya in kadagko, karon pa lang daan, once you said this one, be sure yes is yes and no is no. Moingon lang kag yes, amo yung kag no, pero mo yes na lang kay kapuya sige saba na kay tagaan na lang. So kana lang nga behavior kay bawo siya ingon ani ra ni akong parent. Once mo ingon siya no, akuha na ni sigihan mo yes man eh. Mas maro na sila kaysa ano. So they're very kanang wais ba? So dapat when you say no, the whole day no jud ka unless mo follow siya sa imo. So mura siya help me help you. Ana ba?
Sir, in Central Visayas, do we have record ba, sir, on pila nakabuok ang mga ADHD cases na to? Right now ako kibaw kinsa gahandol, but before nakuha na namo dito sa sa napako sa namo kay clinic before sa Tacloban before Yolanda. Nami record ato. Taas-taas nagbud siya. Pero bias manggod kay usually school naman ang among gikuhaan nato. So what about katong area nga nag-therapy? Sometimes ilang gitan-aw pod nga nag-therapy kato sa big hospitals nga naay therapy center. But there are school and therapy center nga wala nila, so dili gid mo mahatag ang proper ba. But again, sa US, grabe makay sila sulod man gid nila tanan area, no? So nakita gid nila dito nga ang problema gid nga mosunod-sunod always with autism is the ADHD. And then sa ila man gud kay tanan bata mo kuha man gud na og basta below 18 pa ka di government may mo gasto. So muna usap pod nila ka problema sa ilang finances was for those child katong mga ADHD and autism. So right now nagkadaghan sila because number one is kana gid atong gikaon gid tanan gid. Even kita gali usay mo hyper ta without any reason. Tungod na sa atong gipangkaon, puros tanan na preservatives. So, di ta safe, wala di kita makaingon nga ako anak okay ni in the future. Doc, aside sa katong therapy, wala ba ka ng mga tablitas or anything nga pwede imnon? Pero we hate, like for example, before, naamantay ka ng methylphenidate nga gihatag sa ila, no? Ang side effect manggod niya before is mukaon sila glapis or papel. Okay. Yes, oo. So, what happened was gipastop to sa US entire world gyud. Nanin karon na ibag-o niabot methylphenidate pero na siya kuan nga mas giusab na daw nila. Pero mao man gud kung ighatag nimo sa medication, okay siya for pila ka hours of sa iyahang level lang sa intoxication level, pero pag abot na sa withdrawal level wala na, mobalik na pud ang ilahang behavior. Hyper na pud sila. So ang uban kay mugamit sila og GFCF, which is gluten-free and casein-free na mga casein-free o gluten-free na mga food, like for example kining sa I forgot the name aning kining mahal nga mga food na natural gali. Ang may tabo is temporary lang gid ang effect. So since effect man good, all behaviors are learned, meaning nakuha na ni mga certain behavior, it's because tuna kay problema deep inside nga wala ma-address. So we OTs, we always go back kung asa siya need, dito na mo i-address para everything ma-okay gid siya. Pero again, ang importante lang gid sa ADHD is for a person or a child to have self-control. Control naman gid nimo. Na makontrol gid na nimo, except sa hyperactivity. Kaya even kita dita makakontrol kung hyper na tapag-ayo. How about sa food, Doc? Wala ba food? Muna ang gluten-free and casein-free na mga food. Kanang wala kaayoy mga preservatives ba. So fresh gid always, dili ta pwede mo kaon na ng kabalo man tadaan ba kinita ng mga food nato sa Jollibee, McDo, tanan grabe ang preservatives na 3 months na gud nang dead. Yes. Pero gikaon na nimo. So kabalo ta ang preservatives nga gibutang good for 3 months. Fresh pa kayo tan-aw na to, lamig kay kanon, di ba? Pero kaog natural nga walay preservatives, waji lamig. So mga fruits and vegetables, Doc, okay na sila. Okay na siya, pero be sure again, because of GMO, I'm not saying GMO is bad, pero ang ila mo gud lang gibuhat kay there's a question ba, what if atong tagaan og natural food tanan tao walay preservatives, what will happen? Half of the population sa kalibutan mamatay. Why? All the natural foods are seasoned. So, karon panahon sa mangga, next month panahon sa saging, next month panahon sa durian, next month panahon sa... So, not all the year naan ni tanan fruits. Pero tanawa karon. Igadto nimo naa tanan. Giunsa na nila. That's the question. Ipang bumbahan. Yes, because of GMO. The companies nga dagko kayo nga they have this certain product nga kung imong ihatag sa certain hayop, prutas, mubunga siya. Especially kining booster nato ba, if aware mo sa booster sa manok, nga imong ipakaon sa laki nga mangitlog. See? So makita nimo is totally
gi-change gid nila something. Kay kung ato natural food lang mapinatsanay man mga tao kay dili man siya season, nya mahal sad kayo. So what they did is they produce a fake food para ato ra gyapon kaunon. Ang problema kita ra gyapon madaot. Miss Sir Henchi, daghan kayong salamat no, murag taas-taas gyud ang ato ang na istoryahan na kabahin sa ADHD. Karon siguro Miss Arlene mari na punta sa usapod nga dako pod kaayo nga ato ang isgutanan kining gitawag nato og psoriasis. Doc Hope, kuan lang brief lang kuan lang kuno Doc, brief description lang kuno about psoriasis ug unsa jud ni siya. Angay ba gyud ni siya nga kahadlukan kay sa gikaingon ni nato ganina gisgutan na nato ganina, mahadlok ang mga tao makakita nga nakay katapad nga nay mga patches nagpuwa-puwa. Doc Brief Hope? lang kanang each psoriasis patient lahi-lahi og naong. Sometimes naras kuko, sometimes nara sa scalp. So may scalp psoriasis or nail psoriasis or kung gidimalas tibok lawas, no? Or sometimes uban nagagmay-gagmay lang marag tawag nato na guttate psoriasis, marag raindrops na daghan kay lawas. So lahi-lahi gyud siya. So each person na nay psoriasis lahi-lahi, na uban ni grabe kay way medisina. Na uban na okay kaayo kay everyday nag-lotion, nagkuan ng tambal, kuan well controlled. So depende gyud siya. Pero di siya makatakod. Mao gyud na siya. Is there a cure for psoriasis? Mao na ang biggest problem nila because until now there's no cure. But so far nay mga medisina to help control it, but perting mahala. So like there's two injections, you do it for 5 weeks. Ang 2 injections 32,000 na. Kinsa may maka-afford ana, no? So murag even the rich ones mag 28,000? 32,000 duha ka injection. 32,000. Usa ka injection Duha ka lang. injection na but Duha kaya ka lang kag injection. duha for 5 weeks pagkahuman every month. So sige gid na gakuan. Every month Oo. siya. So, Oo. 32,000. Times 5 unya pagkahuman every month dayon. So mo na ang loading dose. Pero usara na ka medisina nay uban na other sa injection mo abot og 102,000 kung or 500,000 for the whole year ragunana. So pait kay dili ratanan makagamit ana na medisina. Pero kung wa gani kwarta, petroleum jelly na lang. Pero it doesn't really work, no? Di gid siya makatabang yun. Actually, wala pa say na bawaan na cause, pero na trigger. So number 1, genetics. So kung imong papa or imong lolo na you have 20%. Kung both parents na kay 40% na makuha nimo. And ang triggers niya kung for example kanang naa na siya history daan sa pamilya na naay psoriasis unya at 65 namatyan siya anak ni gawas. Nay uban na bata pa mga 9 years old na asad mo gawas. So lahi-lahi ang iyang kanang kuan prevalence sa iyang paggawas. So ang psoriasis Dok, pwede ma-affected ang tao na niya bisan bata pa siya, like for Oo. example 1 year or 2 years old. I think ang youngest ako nakitaan mga 9 years old. 9 years old. Mga anak. Oo. Pero naay mga baby sa na mention sa ubang mga doktor na naay psoriasis. Okay. Dok, sa gikaingon na nimo ganina walay cure ang kanang psoriasis. So, is it safe to say, Doc, nga once ikaw magka-psoriasis, it will be your lifetime partner na? Yeah, it's sad to say na mauna siya. Mauna na ay kanang support group ang mga tao. Kay uban kids, when they have it, they try to kanang commit suicide. Because of course, ato nila sa klase nila, bully sila. Stigmatize. Diba? O, di lang na mo duol. O, mauna. Actually, walay food na mo trigger. Pwede ka mo kaog bisag unsa, but you want to strengthen your immune system because it's an immune-mediated na disease. So kung nakay food na makakos og kanang inflammation or kuan mo grabe siya. So the same as the ADHD, you have to have no preservatives sa imong pagkaon, no? Eat colorful food, no? So vegetables, organic,
Kanang mga seafoods, Dok, namang ko'y ubang mga tao, Miss Mamarlino nga kanang, basta naagani sila yung mga katol-katol o magka-allergy sila mga seafoods, mo trigger ang katong-katol. Oh, kung as a child na allergic siya daan, avoid na lang yun. Pero kung okay. wa siya allergy ana, na siya psoriasis, okay ra, mukaon. Like, pwede ra ka mukaog manok, pwede ra ka mong egg, kay mo maginaila na, mukaon kog manok or egg, allergic na dayon ko. Pero kung dili sila allergic, okay ra. Oh. Doc, in Central Visayas at present, nabatay data, Doc, as to... As of now, wala. Pero I think sa Philippines, it's 2 million ang population na diagnosed with psoriasis. 2 million. That was dated last year. Last year. Sa among president sa Philippine Dermatological Society. Worldwide, I think 250 million has psoriasis worldwide. Diagnosed. Pero may uban na di magpa-diagnose. Ikuan lang nila. Maulaw sila or wa sila doktor na maadtuan, no? Ang ilang gitawag og syphilis, unsa na siya, Doc? Oh, that's sexually transmitted disease. Lahi po na siya, no? Lahi Oo. siya, oo. Kay, namang ko'y, sa skin man po na siya. Na ako'y nabasahan man good, Doc, nga ako ano siya na, usually ko no, ang kaning sa ni psoriasis, pari-parihara daw siya og kuan, Doc? Pari-parihara siya og porma, ana? Not really. Okay. Oh, pero kung makakita ka na marag baga kayo yung panit na puwa, unya na ay silvery scales. Oh, na yung mga white scales. Yan ay certain smell ba ya sa ana, pero nya makakita ka na kaspag maayo. Oh, then makakita ako from afar, makabahon ako na siya psoriasis. Oh, but usually diagnosed yun by biopsy. Unsa Skin biopsy yun. biopsy. Unsa kasagaran, Doc, ang magka-psoriasis? Kuan gyud na siya, Doc, bisan kinsa ra jud dili ingon nga mas daghan ang male, mas daghan ang female. Nili. Okay. Yeah. Bisan kinsa Bisa pwede. kinsara. Oo. I think it's more of your genetic predisposition na naay kinsa sa pamilya. Naagyo kay chance na kung Basta- imong mama or papa Basta na history of psoriasis. Okay, Doc. Wala ba tayo at present, Doc, wala ba tayo any program lang no to intervene sa kanang ato ang cases of psoriasis din sa Central Visayas? I don't know now, pero there's a support group which we call Cebu Flakers. So those who have psoriasis can go in Facebook and check Cebu Flakers, and it's a closed group, pero they will add you, no? So they have activities within themselves. Mura siya organization. Nag-organize sila, support group lang, because like people, kung na psoriasis, magamit og mga tambal na Bisaya, maana, which, they'll help tell you what works for the psoriasis patients. Any advice lang siguro, Ma'am Arlene, no, sa ato ang mga listeners and sa atong publiko, kung ikaw nagka-psoriasis, Doc, or katupong atong mga kaigsuunan po nato nga kung makakita og na psoriasis, ini ano lang, Doc, Number one, kung statement na kay anak or somebody na psoriasis, number one, diretso gyud kag doctor sa dermatologist na certified. Namagoy ba na dermatologist na cosmetic lang, don't go to that dermatologist. You go to na dermatologist na Philippine Dermatological Society na certified yun. Kay they will give you the exact kanang treatment and what to do unsay buhaton. Katong mga people na makakita na psoriasis, ayog palayo. Because it's not contagious yun. Maluoy taon kanila because they're already struggling every day. They keep asking, ngano ako sa tanang tao, ngano ako may na psoriasis. And it's not easy to have one. No? Okay. So, Miss Arlene, no, nagkalami na ginunta ang ato ang discussion. This time siguro, Ma'am Arlene, formal lang usa na to nga tapuso no ang atong programa sa DYMR Radio Pilipinas ug sa MyTV Channel 30. Upadayon ta, Doc, upadayon ta, sir, kay mura ang atong mga media na pagyud sila nag-ung nga mga pangutanas, no? So, this time, no, in behalf of Philippine Information Agency, the Association of Government Information Officers in Central Visayas,
Radyo Pilipinas, MyTV Channel 30 Cebu. Magpasalamat mi sa inyong pag-uban kanamo. Ug hangtod sa sunod na usab nga episode sa atong AGIO-PIa 7 Forum. Daghan kayong salamat ug maayong adlaw.